Paano namalaan ni nanay? Huwag ka kiman natuli. Kaya pagkababae, door mo yung aga. Gang. Hindi ako sina magpati, pero... Gang. Gang, basig. Sugidi ako. Gang. Paano namalaan ni nanay nga huwag ka natuli? Sa battery kaya ron ba istorya kaya? Sapat na ka. One step living job sa karon. Agay pandamay. Para pa na klaro ang bulan. Pandamay. Pili ka mo. Bayaran nyo na servisyoan sa akon. Bukod palayason ko ka mo. Brigada Drive-Thru Live Drama. I am lucky because di ko babae. Ay! I am lucky. I am lucky because I have you. Out of the billions of people on this planet, our paths cross and we fell in love. Not everyone is blessed like we are. Oh. I look forward to sharing the rest of my life with you. Nagkaintindihan din sila mga kaibigan. Aha! Basta pagkabalo ko Papa J, si Lucky, anak ni Edo o ni Tita V. Yun, lucky. Lucky B. Hello, my God. Itago lang ko sa pangalan nga Celso, Papa J, Boy Nunoy. Gwapo nga pangalan, ha? Ay, Silso, murag kuwan Papa J, pangalan pa lang nga Manug Sinso na. Mga pangalan nga Celso, Barbara, na-picture out na ko itsura ni ng mga pangalan na Celso. Mga Terso Cruz Oh, III. may nga na mga purmaha, Brad. Mga ang lawas, Brad. Pangkwang yun. Mga gwapo na. Matsu Papi. Parehas tong kilala ta. Ito mga lawas na mga pangalan nga Celso. Oo, Papa J. Boy Nunoy. May live-in partner ko. Tago na nato sa pangalan nga Elsa. Ay, Elsa. Kamusta ang prosenda, Elsa? Rio, I love you, that's no man. Oo, yes, Brad. Sa kainit sa panahon sa bong, ambot kung magkaguan pa niya. Kasalir ang imong guan, frozen, is no more. Paano, J. Boy Nunoy? Okay ba nagkaayo ang amo ang relasyon? Okay man ang amo ang pag-updanay bilang mag-live-in partner? Pero ano bang pagkaano ha, Papa J. Boy Nunoy? May mga sitwasyon gid nga daw. Di mo gid madula, Papa J. Boy Nunoy? Mahirap imagine. Kung sino pa tong close sa imuha, Papa J. Boy Nunoy. Just like sa ako ang soon-to-be ugangan, Uy! nga itago na lang nato sa pangalan nga. Kahibi pang bata man naman. Marieta. Uy, Marieta, ha? Amo pa ni Papa J. Boy Nunoy ang nagapasakit sa ulo nako. Kasi siguro di ma-feel sa imong ugangan soon to be nga palangga ni mo siya. Aha. Basi kung why mo ginagwanan, basi kung why mo ginarigaluhan si ugangan mo. That's why, Papa J. Boy Nunoy, mga kag-advise sa inyo, ha? Ano ba dapat na kong imuon? Para inyo maintindihan. Ano na ang mga natabo. Mga Brad, matong hambal sa klase mong son-to-be ugangan nga si Madam Margita. Di ba, brother? Oo! Anong ganito ang bali, pare? Pwede ka kabati na. Nabatian ko, pare, pero mayara ako sa ginatawag nga balatian nga bungol-bungol, pare. Pero ang tikap sa babaya, pare, basa ko gyapon. Ang maganito, Brad. Ang hambal na sa mo, Brad. Ikaw kuno, dili ka kuno bagay sa iyang anak nga si Elsa. Nan, tama. Amo gito hambal ya, pare. Hindi ka mo kuno bagay. Dili ko bagay sa anak niya si Elsa. Oo. Paano mo niya nahambal? Brad, ko ako, Brad, dugay namin ni Elsa. Kasal na lang kulang sa mo, Amo gani, pare. Nakibot mo gani kami sa istorya ya sa amon. Kaya hambal niya. Hindi kuno ka mo bagay, kag hindi sa kuno buto ya sa inyo. Kaya, why kuno ka nagaparigo? Tapos, Brad,
Isa pagit gambal niya sa kuha, Brad. Dili ko na siya sigurado, Brad, nga magkaanak mo ni Elsa. Nga man. Oo. Kaya aside ko na, Brad, sa wala pa ka na tuli. Na, pare. Amo ginambal niya, pare. Babaero ko no ka. Amo. Pero di na mayo, Brad ah. Ay, sus, pare. Pero amo gito hambal niya, pare. Sigurado gin mo, Brad, nga mo nang ginahambal sa kuwasa. Oo. Mawala lang ganyan na ginahambal sa kuwasa At tabangan, Brad. siyempre, mahuyak man na sa siguro magambal sa imo. Amo to hambal niya, pare. Babaero ka, pero hindi ka pa tuli. Amo to hambal niya. Babaero. Babaero. Babaero daw ako. Amo kitang hambal niya, Brad. Anang ako sa imo, Brad. Di kay ka magkumpiyansa ng imo ang suntobi o gangan. Nan. Dapat subong palang daan, Brad. Istoryahan mo na, Brad. Correct. Basi kung diin pa na maabot ang mga chismis niya, Brad. Amo gid. Kay, balita lagi na ko, Brad. Dapo na siya hambal na rin nga ba. Mahilig ko no kag babae lagi daw. Nan. Basta lagi kung posti gani daw pwede paldahan. Amo gid to hambal niya, pare mo. Murag lain ang kuwan, Brad ba? Murag di na maayo nga balita ng ingana. Pero pare, tuod na yaw. Brad, ako, Brad. Ano ang tuod, Brad? Ang babae o ang pisot pa? Bisan din daya, pare. Pero tuod din na, pare. Kaya lang babae, Brad. Di ko na aminon kay di na tuod. Ate, mayo. Sige, Brad, muli na ko, Brad. Ay, dali lang, Brad. Dali lang. Ti, kung ang pagpababae mo, ya, Brad, hindi tuod. Ti, ang pisot mo, ya, Brad, tuod na. Brad, ang pambabae, Brad, dili ginatuod. Di ko na ano, Brad, dili ba ginatinuod? Abo gani, nagabati kami na ang pamangkot namon sa imo. Ay, mo pala nga pagka-pisot, tuod na, hindi. Brad, ang pambabae, Brad, dili ginatinuod. Wala gina ako na ginahimo. Sige, Brad, bye-bye, Brad. Ay, Brad. Brad, Dali lang ba? na... Sakta pala. Sabtan pamangkot na mo ba? Kay para makabulig may sa imo, ha? Amo, kasi kung makabulig kami ka problema mo, May announcement ang barangay road nga may libre ko, no? Nan, May isa kasakong bugas. Brad, isa ka sako bugas to, pare. Pero kung sino pinakatako-dako sang edad, siya makakuha sang bugas. Brad, iklaro na ko, ha. Ang pambabae, di ko na aminon. Oh. Di ko na aminon, kaya di na matuod. Oh. Oh, tapos na. Hindi. Bye-bye. Pare, dali ka na. Brad, Likaw-likaw gid siya, ikaw ganin. Mandamay ng batanig. Brad, pisot pa siguro na si pare, Brad. Gani, pare, hindi siya magsugid yan. Kaya magsokit, Brad, ba? Amo, Pwede ko na natin. yes or no malang na, pare, di ba? Tama yan. Mandamay ng batanig. Ako gani ya, pare. Proud ko ya mo. Anong Brad, Brad? Proud ko ya nga pisot ko. Mau ba? Oo. Brad, at-ataran niya, Brad, ha? Ano? Kita laman doon rin, no? Oh, kita malang dua. Pisot po ko, Brad. At right, mayo ni pala gali pare. Friendship goal ni. Dali lang pare. Ay, Brad. Basi ko pwede ko ka hulam sang bugas mo da, bisan burdago lang. Bungot, siri. Pahulamon tamang ka sang bugas ko di asi bentaner ni. Nay? Gang? Gang! Sila duwaman. Gang! Ari na akong sweldo, Gang. Okay na ni. Medyo gamay-gamay akong agi subong Ay. Di gayo, maayo ang dagan sa pagnegosyo eh. Bala mo na. Sige lang balaga. Medyo- Hindi ka magkapalaka. Gamay manikag dako. Importante. Kanang imo dira. Dako. Medyo minus kayo ang pa-repaint og sakyanan. Ay, sige lang ga, naintindihan man na namon. Kabalo ka nga daan sa sitwasyon sa buong tumangi kapigado. Ganigid. May na lang tong akong boss amo si Boss Dario sa D-Concept. Okay kayo. Timayo ka. Hilig mo sa minum ng Maxan Coffee. Ay, ay. Maxan na, wala sila ka-drive, Max. Minum mo sa Drive Max po. Dira sa may Concept D. Ati maayo. Sa diyan siguro. Ate, sige ka. Basi kung gutom ka na. Dula akong kagutom ba? Okay. Nagkaon ka na? Di wala man pero Gang. Pwede istoryahan ni mo na yung nanay, Gang. Ano yung buot mga balon nga? Istoryahan ko si Mama. Gang. Balitaan ako, Gang ba? Balamba na sa mga kapitbahay na to dahil sa may kanto. Ay, ito chismis ko si mong nanay, Gang.
Anong buot mo sing ganun nga? Ginachismis ka ni mama? Chismis na ko. Pero ko anong hambal na sa mga kapitbahay? Chismis na ko nga babairo daw ko. Paano ko nagbabairo ka nga? Trabaho balay, malang ko, di ba? Ay, ang buot Amo na siguro nga, adlaw-adlaw si mama, wa direct ito sa piyak balay. Ari pa gid ang pinaka-worst ka. Ari pa gid ang pinaka-worst. Ang balwar ni nanay ni mo, wala Ano? pa kuno ko natuli. Ga? Oh. Chismis na, di ba? Dali lang pala. Gang. Dali, may pamangkot ko sa imo. May pamangkot ko sa imo. Ano? Ano namalaan ni nanay? Huwag ka kiman natuli. Kaya pagkababae, door mo yaga. Gang. Hindi ako sana magpati, pero... Ga, Gang, basig. sugidi ako. Gang. Paano namalaan ni nanay nga huwag ka natuli? Tanawa lang ko na, oh. Di ba? Oo, ay kiman ka. Dugay ka na nabalaan. Amo Mag-isa gani. pa ka. Ako bilang na nakabalo. Ay kaya natuli. Base kong ginasugid niyo kay nanay mo. Ay, ga, hindi ko man, ikaw balaga, Araw-araw pati mo, nga sa amo nga butang yan, bal ko pa ya kay nanay nga. Kung ganyan pamangkot ko nga mo lang natabo. Ay, ang butang. Ari pagid gang, ambal niyo sa kuha. Ambal niya sa chismis gang. Oh, Ha? Ambal niya, di ko no tabagay duha. ala, ay. Oh. Gang, palihog ko gang. Ga, Gang, palihog ko ang bala na imong nanay nga. Paundahan ko na lang chismis okay, niya gang. sige, gusto niya ko sa nanay, Sakitan ko ba? Dali, di Sakitan ba ko, lang? ano? Dali, di Sakitan ba ko. lang? Iluton ko rin. Gang. Din, sakit mga ulo, ga. Ano nang ginawa mo? Dali. Din, ang sakit mga ulo, Hiluton ko rin ulo mo, Dali. Dali, di ba lang, ga? Okay lang ba sa imo ana? Kabalo ka, ga? Solusyonan taning imo nga problema. Anong solusyon? Kuha atong pantalon mo kay kwanta. Pagyanta ka, isa ka agi zipper, Sige na. Di ba nasakit gang? Hindi, Do kagat man lang asang subay, Oo ba? Tapos ang subay ka daw ko ring. Bungod sa iro. Dali na, ga. Sige. Dali na. Istorya ko lang si nanay karon. Oy, mao ba, Mads? Oo, bali. Grabe yung ka, Mads, no? Ay, ambot bali, Di ka maipit, anak, Mads. Ay, hindi, Kag-isa pa bali. Ang mga inasugid ko ya sa inyo matuod na. Alam, Mads, oy. Kag-isa pa ning akon nga manugumagad nga na. Sipon mo. Kung kaisaway pa nagawakuan sa amon. Tigbugtaw ya bala taglas 11 pa. Oy, grabe yung... Tamad maghindi kayo na Ay, siya, sus. Mads. Odo bata saya sang manggaranon. Kag-isa pa ning umagad ko na, way gaparigos. Hala ka, Mads, Hindi oy. na ako maghambal sin Amads kung Pero, hindi Mads- pala matuod. Ato na interesado yung ka atong ambal mo, Mads, ba nga? Wala pa rin na natuli si Ay, Juan, oo. Mads, si Celso. Oo. Hala, Mads, no? Basi ko ba kilala ka dira nga gapang kuhanan? Mads, Gapang tuli? gani, Mads, pero mangkot ko, Mads, ba? Oh. Paano mo na balaan, Mads, nga? Wala pa na natuli si Celso, Ay, sus, Mads. Bisan magtupad lang na akon nga indog umaga doon niya sa akon. Masimutan ko na na. Oo. Huy, mo rin kag snipping na Ay, sus. Oo. Kabisado ko na na yung mga amo ng mga galawan. Amo naway sila sang may matago sa akon. Kag-isa pa. Di ba nila ako yung mabasol nga mo ako sinagay magasugad ba lang ako isang matuod? Excuse me. Uy, kagigapanok-tok ba? Pasensya na, Nay, ha. Marag, nabatihan mo na ako akong pangalan, dira. Ay, ilain niya nga Celso nga mo nga ginaistoryahan di dayon mo yung kasursalot. Palusot. Nay, wala na ibang silso, diri. Di ba? Pila lang tama ka residente, diri. 5 lang ta ka residente. Wala ibang silso, diri, Nay. Ako Ay. lang si Celso, diri. Sa bagay, no? Nay, Mas maayo naman lang ni siguro nga mabalaan mo. Nay. Dugay ko na nabalaan, Nay. Dugay ko na nabalaan. Sino nagabal sa imo? Alam, mga barkada na ako dala sa may kanto. Oh, amo lang ginambal nila sa kuha. Nga hindi matuod, ha? Di ba matuod nga babae doro ka? Oh, Nay, sugod pag-abot,
pagkilalay na ako sa imong anak, nay. Ni kaisa, nay, wala ko katisting pambabae. Ay, Pamayot siguro. I mean, pambabae. Wala. why ka siguro kaya ka pang babae, pero basta ka pang lalaki kaya. Pero, matuod man na ang ambal nila kaguno-kuno sa imo. Pero nay, matuod man o hindi. Dapat din mo pagsugit sa mga kapitbahay. Ay, Masakitan ko, ano? ano mo timo kaya mo na matuod hambal pagigani nila ya sa nabatian ko. Pamilya ko nung aswang. Nay, kabalo ba ka na ngay pwede ta kakasuhan, ano, nay? Ay, bisay kasuhan mo ako. Kaway na yung problema sa ako, kaya amo na yung abutang. Kung matuod ba lang, kaya ko na yung prisuhan. Mali na, nay. Tag ako, pahugon mo? Ako pa ginapahog mo nga pwede mo kuya kasuhan sa kamusina? Sige, kung ipapriso mo ko, mas maayo pa. Hindi na lang ka mo magdayo na isang bata ko. Nay, mali na yung imong ginahimo, nay. Hindi na yan mali. Mali na yung imong ginahimo. Ay, hindi ko ya boto sa imo. Hindi ko ya boto sa imo, mas boto pa ko ya kay Pipoy. Nay, Kay kabalo kasi Pipoy, gwapo na, macho ba? Papa J. Bernunoy. Nalibog ni kang ulo ba? Palangga ko ay ang anak niya si Elsa. Pero libog ba J. Bernunoy yung tama pa bang padayono na mo niya mong relasyon ni Elsa? Bangod lang sa iyang nanay nga chismosa. Pero amino na ko ba J. Bernunoy? Ang pambabae. Di ko na aminon kay di na tinuod. Period. Maayo, maayo. Pero tong isa ka butang ang ginapato-pato ni ugangan mo, ano to? Ano to, Brad? Nga, kwan siya eh, way pa sana lito. Nag-chat rin, Brad. Papa J. Bernunoy, aminon ako, wala ako ka pambabae. Period, Papa J. Bernunoy. Maayo. Sa mukha ni Masinusar. Sa mukha ni Tamalo. Aminan na lang, gano'n lamay ka. Kita mo lang, di kita mo lang tatlo. Away man may makabalo, iba na. Maway may namati sa to din, no? Sa reka. Aminan na lang, Celso, para matapos na nga to. Ano kaya pwede kong himuan ba J. Bernunoy? Tagay ko ninyong advice. Ang inyong letter sender, Celso.